Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. You'll be alright. I believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth. I believe in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was conceived with the power of the Holy Spirit and born of the Virgin Mary. He suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. He descended into the dead, and the third day he rose again. He ascended into heaven and is seated at the right hand of the Father. He will come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrections of the body, and the life everlasting. Amen. Alright, alright, okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Dup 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 daddy dup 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 dup. You'll be alright. Gisugon ako si amiga pagpanguha sa kalamunggay guys kay magata mi karon. 5 lang kapalwaga palihog. Muna akong giingon guys oh. Ang kamera jud makahurot ana. Tungagi pa. Okay, thank you. Ay, sexy na Mega Eds. Ano sa puto juga ipaduros ani kamunggay na. Ha? Pero magkanto ta sa lain balay kay no choice ba? Ayo di ba kanon?
Lagi na. Sus, ginoo. Oh, kitagan diya mo. Madabdaw. Malagi. Nah, runny nose na guys. Ano man yan? Pato ka? Mag-prepare namin sa panakot guys. Kay magata may gulay. Ang mga paborito kalamunggay. Sa gulan lang dahil gamay lutya. Kamatis, of course. Then luya. Then, of course, magic lemon, grass, tanglad. Then, tangan din ako og tulo ka buok sili. Tanaw na to. Pawala mo di siya sa luod guys. Yung kalingaw na mix slice. Then, siguro na din ako ito ang lupi. Anak ra guys. Bayanihan mi guys, o burog kadaghan sa among giluto. Wala ba yun? Kuhaan sa doy, kini. Ano bitaw? Timur, kay... Pero dali ko. Lisa sa kista na ang isa, masipusip ang isa na busy. Mas kalamay pa rin. Yung pang wifi, uy. Magay kay... I-charge ba? Okay, gamay lang. Mabdik, igura na guys, basta malubat na bitaw siya. Kay... Ako man, bana-bana na, more, mauman pa yung trabaho. Gata na lang kulang ani, ready to cook na. So, panigay yung sili o tanglad. Asinan, daog na. May taluk to eh. Wih! Taluk to oh. Ito. Mga taluk to, kinagamang sa pasalubong, sa kay buot pasalutan. Oh, eh, tanto kay. Di ka makitanto na. Ato makita. So, among i-view niya guys. I-view na mo niya guys ang pagluto. Paniwat na ko. Ito sa go. Sos marasip. Yan na guys, magsugod na ta. Kani siya akong gigamit nga tubig. Kuani siya ang ikaduha na kong kinumsan sa gata. May akong gigamit na soap. Iyang sabaw kay bali. Then, magsugod na ta no. Ibutang na to ang tanglad, ubang panakot. Inana ra ka simple guys. Even kamo makabalo mo ani no. Kuan man ni siya nga pinubri nga sudan ba, pero grabe kay nig vitamins. Pag human ana mga panakot, butangan din nato ga atong magic na kuan ingredients no. Then gamay asin, gamay lang sang asin kay ato man ang i-adjust no. Pag bukal ana, awlatan nang nato siya nga mobukal, ilunod na din nato ang lutya o kalamunggay. So dali ra kay guys, nana ra kasayo no ang pagluto sa abangan nato next ha. Na guys, gilunod na nako ang kalamunggay kay naluto naman ang lutya. Gilunod na nako ang kalamunggay. Then ang agkatoda yung first nga gata. So karong taod-taod pagkaluto ani maginahinay na dayon mi paniog to kay medyo gutom-gutom na. So makita-kita ta sa among paniog to guys. Guys, maniog to na ta guys. Luto na ang among giluto ganina nga sudan katong ginataang gulay, kalamunggay nang gud og lutya guys. Yan na guys oh. See.
Mura gud di among sudan guys. Sige guys ha, I hope naniugto na pud mo diha. Salamat sa pag lantaw kanunay sa among vlog guys dinhi sa YouTube channel #AmigaVlogger, Eds Vlogger. Amping ta kanunay guys. We'll see you next time. Bye-bye. Thank you. Namin nabutang aghalang ba? Ano ba yung pagkagawa sa kuwan? Loob na. Hala.